binati o minahal kong matalom nun. Okay, agtaranday ang ikatulong adlaw sa pag-open sa Christmas lighting diri sa lungsod sa Matalom. Okay, katong ganahan mo suroy, welcome mong tanan diri nga mobisita sa mo ang Christmas lighting diri sa lungsod sa Matalom. Namoy mga friends ato lamang dalhon guys aron malingaw po sila guys nga mobisita sa ato ang Christmas lighting diri sa lungsod sa Matalom. Okay, Iko Pipi live diri sa Matalom Municipal Plaza guys. Okay, katong ganahan mo suroy, welcome mong tanan hang mobisita sa ato ang Christmas lighting diri sa lungsod sa Matalom. Ayon mo paglangan guys, ari na mo og good luck o God bless o ngayong Pasko o mabungahong bagong tuig kaniyong tanan Matalom nun. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga karong 2024 daghang magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Daghang mo invest og naghimo og business diri sa lungsod sa Matalom, dito Philippines. Once again, mayong Pasko og mabungahong bagong tuig kaninyong tanan Matalom nun.